Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap. Mga igsoon katong santos nga misa atong ihalad pa sidungog sa atong mahal nga patron Senyor San Jose. Ug usab karon ato ang pangayoon ipadangat nato sa Dios pinaagi ni Senyor San Jose ang ato ang tagsa-tagsa ka mahinungdanon nga katuyuan. O karon mandam kita sa pagsaulog naton santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kaloyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga tungod sa dili kag asoy nga pagamuman, nagpili ka kang San Jose nga bana ni Maria nga inahan sa imong anak. Itugot nga matabangan unta kami pinaagi siyang mga pangaliya diha sa langit ug makapahimulos sa iyang panalipod dinhi sa yuta. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahagturan. Kinutlo gikan sa unang basahon sa mga hari. Og si Elias miingon kang Akab, tungas karon og kaon og inom kay may dinaguok sa ulan. Busa mitungas si Akab aron sa pagkaon. Og mitungas si Elias ngadto sa tumoy sa bukid sa Carmel. Og miyukbo siya sa yuta o gibutang niya ang iyang nawong tunga-tunga sa iyang mga tuhod. Ug miingon siya sa iyang sulugoon, lakaw karon, tan-aw ngadto sa dagat. Milakaw siya og mitan-aw ngadto sa dagat. Milakaw siya og mitan-aw og miingon, wala ako'y nakita. Og siya miingon, balik ngadto sa 7 kahigayon. Og sa ikapito kahigayon miingon siya, may gamay nga dag-om nga ingon kadako sa kamot sa tao nga misaka gikan sa dagat. Og si Elias miingon, lakaw og adtua si Akab og ipaandam ang iyang karwahe og palugsunga siya kay tingalig hiabutan siya sa ulan. Ug wala madugay na itom ang kalangitan sa mga dag-om ug hangin, ug may kusog nga ulan. Ug misakay si Akab paingon sa Jezreel, ug ang Ginoo nag-uban kang Elias. Ug gibaksan niya ang iyang hawak, ug midagan pag-una kang Akab ngadto sa ganghaan sa Jezreel. ang pulong sa Ginoo.
Siyon, O Diyos. Matarong ang pagdayi kanimo, diha sa Siyon, O Diyos. Giduaw nimo ang yuta, ug imo kining gibubuan. Imo kining giabunuhan pag-ayo. Napuno ang mga katubigan sa Dios, ug imong giandam ang binhi. Ingon niini ang imong pag-andam sa yuta. Gibubuan mo ang iyang mga tudling. Gidugmok mo ang iyang mga bugo. Gihimok mo kini sa makusog nga ulan. Gipanalanginan mo ang iyang abot. Gipurong-purongan mo ang tuig sa imong manggihatagong kaayo. Ug ang imong mga dalan nga nagasugwak sa abunda nga ani. Ang wala matikad nga kaumahan nagasugwak niini, ug ang kalipay nagtugob sa kabungturan. Matarong ang pagdayi kanimo, diha sa Siyon, O Diyos. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw nikaw o Ginoo.
Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, busa mag-ingon ako kaninyo nga dili kamo makasulod sa gingarian sa langit, kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios, sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Pariseo. Nasayod kamo nga ang mga tao giingnan kaniadto, ayaw pagpatay, ang makapatay taralon sa hukmanan. Apan sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isig katawo dadon ngadto sa maghuhukom, ug ang maghinganlag kuanggol sa iyang isig katawo taralon ngadto sa labawng hukmanan, ug bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang isig katawo malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impyerno. Busa inigdala na nimo sa imong halad sa Dios ngadto sa halaran, ug didto mahinumduman mo nga nasilo ang imong isig katawo, biyai ang imong halad atubangan sa halaran, ug adtua dayon ang imong isig katawo ug pakighiuli una kaniya. Unya balik sa halaran ug ihalad ang imong halad sa Dios. Kung may mukiha kanimo ug dadon kaniya sa hukmanan, pakighusay kaniya samtang may panahon pa ug wala pa kamo moabot didto. Kay kung kamo moabot na sa hukmanan, itugyan kaniya sa huwes, ug ang huwes mutugyan kanimo sa pulis, ug ibalhog ka sa bilangguan. Ug timan-i, bilangguon ka didto hangtod kabayran mo sa hingpit ang imong multa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Father Jimmy, mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong gabi kanatong tanan. Kung atong susihon ang balahang kasulatan, mahitungod ni ining atong Ebanghelyo karon mga igsuon, atong mahibal-an nga ang maong parte sa Ebanghelyo nagtudlo di ay si Kristo mahitungod sa ikalimang sugo sa Dios nga mao ang dili pagpatay. Apan karon sa Ebanghelyo mga igsuon, mas gipalagman ni Kristo ang pagsabot sa maong sugo. Sa unsang paagi, una, pinaagi di ay sa atong mga bati nga pulong ug malaw-ay nga pulong ngadto sa uban mga igsuon, nakalapas na kita sa ikalimang sugo sa Dios nga mao ang dili pagpatay. Adunay panultion nga mabasa nato sa Book of Proverbs nga nagkanayon, our tongue has the power of life and death. Busa mga igsoon, susihon nato ang atong kinabuhi. Kumusta man ang atong pagpakigsulti didto sa uban? Ang atong mga pulong ngadto sa atong isig katawo, nakahatag ba kini og kinabuhi or nakahatag kini og kamatayon? Ikaduha, giunsa pagpalawom ni Kristo, iyahang gihatagag importansya ang atong relasyon diha sa atong isig katawo. Mga igsuon, kawang lamang ang atong pagampo kung di ay aduna detay kaligot-got sa atong isig katawo o bati ang atong relasyon sa uban. Busa sa unang sulat ni San Juan, siya nag-ingon, "He who says, I love God, yet hates his brother is a liar." Ug si Kristo usab sa iyang pagtubag sa pangutana sa usa ka magtutudlo sa balaod nga nag-ingon, unsa man ang pinakalabaw nga balaod? Magtutudlo. Unsay tubag ni Kristo? Siya mitubag, higugmaa ang Ginoo imong Dios ug higugmaa ang imong isig kaingon. Mga igsoon, kita ka sa atong kinabuhi, kumusta man ta sa atong relasyon sa atong isig katawo, sa atong silingan, sa atong pamilya? Basin unya, nagsigitag simba o nagsigitag ampo, apan aduna tay mga kaligut-gut sa atong isig katawo o sa atong
pamilya o kaparentehan. Busa sa pagbadayon nato nining santos nga misa, atong pangayoon ang grasya pinaagi sa pagampo sa atong mahal nga patron si San Jose, nga unta kita makapadayon sa pagpuyo sa kinabuhing balaan pinaagi sa atong maayong pulong nga makapahatag og kinabuhi sa uban ug pinaagi sa maayong relasyon nato didto sa atong isig katawo. Amen. Pagampo sa katawhan, mga muyo kita ngadto sa Dios ang Amahan nga mibuot nga maluwas ang tanang katawhan ug makadangat ngadto sa kahibalo sa kamatuoran moingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang Espiritu Santo mugiya sa Santo Papa, si Papa Leo, sa mga kaobispuhan ug sa mga kaparian, diha sa ilang pagbudlay ug pagpalambo alang sa misyon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga misyonero magsangyaw kang Kristo ngadto sa kalibutan, dili pinaagi sa gahom ni sa dungog, kundili pinaagi sa mapaobsanong pagpangalagad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang gugma sa Dios ug sa isig katawo magdasig sa mga matuohon sa pagsalmot diha sa misyon sa simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga Kristohanon makaamgo sa ilang katungdanan sa pagmantala sa maayong balita sa kaluwasan ngadto sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo Kamomot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga kabatanunan magmadasigong mutubag sa tawag ni Kristo ug moalagad alang sa tahas sa misyon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Dios sa among Amahan, imong pagbuot nga masangyaw ang gingharian ug matukod kini sa tanang dapit. Pinaagi sa pangama ni San Bernabe, itugot nga magmabungahon ang among paningkamot sa misyon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako gang inyo nga sakripisyo dawaton unta sa Dios Samahan makagagahom sa tanan. Wato ng tao sa ginawang sakripisyo gikan sa imong makamot. Alang sa pagdipagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Santos nga mahan, nangamuyo kami sa among paghalad sa gasa sa pagdahig. Sa among pag-alagad, katabangan unta kami sa mga pag-ampo ni San Jose, nga imong gihatag, nga halili sa amahan diha sa iyang amahanong pagpantay sa imong bugtong anak. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayo ang ito sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit, ug nga kami pinaagi sa angay nga pagdaig maghimaya, magpasidungog ug magasaulog kanimo sa halangdong San Jose, kay siyang ang tao nga matarong nga gihatag mo nga bana sa Berhen nga inahan sa Dios. Siya ang alagad nga maunungon, nga maghuna-hunaon, nga gibutang mo, nga pangulo sa imong panimalay. Aron sa iyang pagkaama-ama, magbantay sa imong bugtong anak, nga mao si Jesucristo among Ginoo, nga gipanamkon sa gahom sa Espiritu Santo, ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma. Duyog kami sa mga anghel, karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi, sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa walay hunong nga pag-ingon. Sa kahuman, puno ang langit o giyoka sa imo himaya. Santos yun ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala imong Espiritu, aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyag pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ining ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ato'y sangyaw ang misteryo sa atong pagtuo. Kristo namatay, si Kristo napanaw, si Kristo mo paligdan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imo simbahan sa tibok kalibutan. Himua nga mahimpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, o sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mapanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong, sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himua kami ngayon nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy ikaw nga daygon ug amoy ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesu-Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon makampo kita sa Amahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagtuo, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag-adlaw. Ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno aluwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna.
aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunubos. Malaking harian, hanggang umugap himayang. Hangtod sa kahaturan, Amen. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostolas, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita tang timaan sa panaginig suunay. Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa bangkiti sa Ginoo. Ginoo, dila ako hangay makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Palihog manindog. Magampo kita.
Human kami badasi Ginoo nining makabuhing sakramento. Magpuyoon ta kami alang kanimo diha sa katarong o kasantos tungod sa panikingnan o pangama ni San Jose, tao nga matarong o masinugtanon nga magalagad daron matuman ang imong dakong mga misteryo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Pagampom, palihog, mangluhod. Damgo ko uban sa damgo ni San Jose. San Jose taong matarong nga gipadamgo sa Dios. Tudloi ako sa pagdamgo uban sa pagtuo ka isog. Sa dihang lisod ang dalan tabangi ako nga mosalig sa plano sa Dios. Sa dihang mahadlok ang kasing-kasing himuang nga gugma mudaog ug mopatigbabaw sa dihang may pagduha-duha liguna ang akong pagtuo. Giyahi ang akong mga kamot sa pag-alagad ug akong mga dalunggan sa pagpamati. Ang akong kasing-kasing sa paghigugma ug ang tibuok kong kinabuhi sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ipaambit kanako ang kaisog sa pagpadaplin sa akong kaugalingon nga mga plano aron sundon ang plano o kabubuton sa Dios. Ang akong mga damgo hinaot nga mahimong paglaom alang sa uban o kagawasan sa kalisdanan sama sa imong damgo San Jose. Amen. Palihog manindog. Ginoo, manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Manalangin kaninyon Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Natapos na ang misa, dadaw nato ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.